Hi. Karon nami diri sa pansyon ni Lola kay amo siyang gibisita. No? Kay gimingaw man ta ka Lola, no? Sa imong mingon ka Lola Del. Sa mingon ka Lola. Nasa Lola. So karon akong magpangatanon ako si Wako kung kumusta gyud iyang gibati sa nawala si Lola. Ang tanong po ko ni mga sa akong gibati. Nadari si Lola, nadira Si? Manang. Very good. Nadari si Lola, nadira si Manang. Ilan na sino magsugod na may kanang katong mamatay mong si Lola wak dagan mga tanong kung kumusta ba daw ka sa may gibati. Kukiray ka na wala ko na naanad man ko sa una kana naitik bukaw sa ko pag maswila ko nga karon kay ako na yung mata na napoy tiglong na luto busudan sa din siya po tigatag balon sa ko Katong nawala si Lola nabago gyud tanan. tanan na kay ilak tanan. So may dili mo malimtan nga istorya ni Lola. Unsa? Mga saba siya sa imo, unsa man imong mga di malimtan nga ipag-ingon niya. Limot na kaya. Sa kadaghan, no? Itong pagkabalo ni mga namatay si Lola, unsa ka? Dagan ko yan, tul bariyol. Bariyol ko. Magkato. Bariyol ko to, baktas ko. Dagan-dagan ka pa ulit. Minsan gitong sa ako na report na gilak. Gala kay ilak eh, nawaan daw si Lola. Dagan ka tayo. Tito Ayin, wala lagi ko kakita katong namatay na si Lola. Naguli naman mo ato. Naguli naman mo ato diri sa Talaingod. Yan naman mi sa Davao. Abi mo gila ko na wala pa namatay si Lola. Wala ka lagi ko Unsa wad? wala ka lagi na ko nakitaan si Lola katong namatay. Nakakato sa Barrio Hall. Yung pagkabalo ni mga patay na. Dagan ko na. Isa may nagtawag sa imo. Mama. Tawagan ako sa mama niya. Ilak sa karato. Nakauna nila kay pero babad mo karato. Dili ko kadil. Ang babad. Ako naman gid ko ato tanan pagkamatay ni Lola. Muli na benta ko ato diri kay mag-New Year na lagi ta. Sige naman siya ingon nga di na gid daw niya kaya. Apoy na daw. Ngayon siya yung yun niya pag ngayon sa ka na reason na sa ginawa. Last niya na yun. Yung last gingons ko kay Kapoy na Queen, mura gito siya. Wala, tara na, balik ta ospital la. Siya wala naman tayo kwarta. O iya, pagproblema na, kaya naman sila mami, naman si tita. Siya nga Kapoy na Queen. Mura po, pag umanaw to, gidala naman siya ospital niya. Iwan na siya. Diretso na gilwa, ipabuhan dahil siya. Sa may mingawon ni mo kalula. Minsan wala ka lang. Butag sa kalulaw. Sige, yaw. Grabe kay kakapalangga ni Lola wa. Mas di mo yun siya. Mas di mo yun siya bilang niya labahan. Laban niya po na yun sa nila. Sige niya po bilang. Sige ako maghinak sa kwarto. Pinunton ko sa iya. Pingawan ko sa palit. Baka nang rin magulit-gulit ko siya. Magkakas-gapos. Reason yun kayo mo. Naanad ka ba nga nasiyaw niya? Wala nang kalit.
balong mo giandam yun ni Lola nga. Iulat ko lang ito ni Lola yung birthday. Pag man sa birthday, wala mo siya gana itong Pasko. Yun na po siya din, siya kabot yung New Year. Gusto ko ba magpadamo ko si Lola ba? Kaya gusto ko makabalong malipayon ba siya ron? Huwag mo din ko niya padamo kapag yung sukan. Pinalagi ko na wala nang paramdam si Lola. Itong kangkol babad gani no, ingon siya nga, nadungog na niya nahilak si Lola. Nagpundo-pundo po ko kusina, alas 2 sa kadlan. Hindi gusto mo makadungog nga, nahilak siya. Wala manggit po ko na dungog. Lain ang kung natapang tingog ni Lola, lain ang kanang hinay na kayo ba? Basta nga, naingon siyang rin sa mga bata eh. Mawala na ko. Kamugya po yung gano'n ako na. Haron, diha sa dito sa balay. Hanggang sa mag 40 days na siya. Pag mag 40 days, plano na ako magtrabaho ko balik pero sa tagom lang. Kalulo lang ko sa inyo para mauli-uli lang ako dahil gusto ko mauli. Gusto mo mag-laag ta, magtagom, mag-laag ta. Balay sa inyo. La, padambuha ko ba? Gusto lang kung makabalo lang, okay na ko. Ito na sakit yapon sa review. Pwede, wala sa mga gumingaw na kalula doon. Gumingaw ka kalula. Kung sa man naman gumingaw ang kalula, akong gitambalan kapag nakalintura ka no. Kaya akong pag-hilok, kumanak na yung duro. Ganyan lang yun. Sa man imong mingawon gid ka Lola, wak. Yung mga kasaba. Nagbunal siya niya. Sulod siya kwarto kay maghilak kay maluoy siya. Maluoy gani gyapon siya sa imo mas iyak ang bunalan. Ya, ang mas nina na ko na namingon siya na. Diyan niya lapat, tapos niya kanya. Buli lang bismillah ba niya. Hindi alam ko na kung mas nina kay laban tanan. Ano gyud lagi? Kuan-kuan na si Lola payaw-yaw pero mulabag hapon. Ulan na. Ulan na. Sayo pa man la diri lang gyapon sa mila magkaon-kaon mila. Stress man. Kaya alas 3. Sila natin to ayeng. Ha? Nakauna po si Lola. Di man mukaon si Lola din. Kaya natulog naman siya. Sa pamanwak kanang moingon pod si Lola wak ba nga dili na tamo nganong magkabiro daw siya pangasaba nga di naman daw niya maabtan kung maunsa na daw ka mga minyo na daw maminyo na daw ta puhon. Ulan na lang sila madam. Lain na. Pagkaon si Lola kay gigutom na. Ni, di naman mukaon si Lola. Amen.
diri karon kalulag. Tapok-tapok kay Slover. gimingaw naman. Sunod na si Manang. Okay na si Manang. Uwi na ni Manang. Saan ka si Manang ron, no? Nakuha na ka si Manang ron? No? Si Lola wala pa, no? Yulod pa na siya. Saka naman ko na sa langit na ka lang. Pagka 6 na. Oh, murag tabok. Kumbaga ang 40 days ba tabok na napadong sa kuan. Saging harian. Manay kanila. Murag mulabang na si Lola ba. Murag iyang kalag. Wala na dire. Napa man siya dire pero sa 40 days daw mo. Gira nag-unsa bantay-bantay sa balay. Ana. Maguro na nay mga dungog tanga manghilak-hilak ano na. Kaligo ko sabra nang nakaligo na. Ay sa bakay na hukaw ang kuan. Ito. Pagman dari oh. Larga. La, kumusta naman ka la? Okay ra. Okay ra. Mana din na siya. Okay ra. Kapoy na. La, sige rag absent si Wako la. Uy, may klase. Mali. Kit-kit, inoon. Kanipod isa ni mo kaapula. Kaya nasa klase Lunes, karon na ah. Girag absent. Mayroon na si Lola Aw. Anong mabala ka man kung hindi naman ko kaabot ninyo. Ugom, kaya na. Ya! Ikaw, sige lang. Oo. Abog sa kuan na kanin sa Okay. Dala pagtrapo. Ay lang pagbilin rin. Mga pan kay. Waon ra. ano to? Waon ra. Dili ka na sila kalagon niya no? Dilo eh. Wa pa man nag. Waon May ra. lang mo kaon na lang nila. Unsa man imong gusto isumbong ka Lola Del? Ingna si Lola. Istorya si Lola. Ako Redel. Redel. Istorya si Lola, ingna si Lola. Gihilot pa ba kan Lola Del no? Ano na siya gibati. Mingaw nakakalola. Ningon sa man siya dira. Tulog. Dili na mo mata. Gwapa si Lola. Asa man naliwat? Kang Adil. Gwapa din si Adil. Naliwat si Lola Del. Kamanang. Anak siya ganyan ba? Anak tina ni Lola si Manang. O ba siya kaabot? Ay nakaabot siya pero pila pa lang sa to kaadlaw. Adlaw ra. Adlaw pa. Tulog adlaw. Kuan pa ka to Del, tulo pa ka kaadlaw Del, may pagkamatay ni Manang. 17. Kasabaan pa beta to ako. Manang. Wala na eh. Di kalit-kalit, ramang gusto sakit. Nakato pagkamatay ni Manang. Lingkod, hindi ko sa bangko niya. Tadyak-tadyakan lang ko. Kaya atake naman siya. Tadyak-badyakan ako. Nakato dam. Manong si Lola ra may isa ni adto sa emergency.
Kaya pagstorya ni Lula ba, siya ra daw isa. Kay mo to, mura daw siya naratol kay siya daw gikuan tanan kanang ma'am, kailangan na namo tubuhan. Ngana ba? Wala may lain kamera mang duha ato. Yan nabay ko bata si Adel. Ay oh, baby pa mo kay siya ato. Adlaw. Ngumong kaniban ka Lula, atog ospital. Uloy, dagan, ulagan. Dayungan mo siya ato. Kisa nag-rescue ka man nang. Katong rubilya. Tata. Narubilya. Unsa gisakyan? Ambulance to. Pero bagtas pa siya kuan bagi ana. Pero pagbaktas ka man. Wala. Rubilya katong inchik at ilaga no. Oh, si Rubilya og si Inchik balik. Oo. Pag tabang ka man ng paano siya nang sa ba? Kuan ang yung ulo kuan pagod pero yung tiil wala na. Pero kuan na lang baka Kisi-kisi yaman, yan napajak-pajakan ko. Kisi-kisi. Si Lula daw dito isa nag-atubang sa regional. Siya daw ginapangutana. Siya daw makakita sa kanang pulso ba kung ay kanang di pulso kasi tawag ana. Oh. Kanang sa ana-ana. Okay, Mo straight daw niya mo balik to pod ana. Musa na. Kaya to siya mama ato. Kaya ako Lagi. tawagan. Okay, nag-aya si manang niya. Balay. Sa kurbada. Dito eh. Sa kurbada sa kilid. Kalimot kasi mo kaglaag. No. Gamay pa man kay kato. Tron kay pugaghet. Dito. 9 man to sa marang, di ba? Nam kay 9 kasa days. bukid ka na to gani. Wala ay, namo ko dito. Namo ko dito sa kuan, balay. Pulan kay Wala lang kay to gani. Pulan. wala lang kay mo ano ato adto. Pero sa talas bidya dahi ta. Dagay kay tapos last vigil pero katong mga normal nga haya ni manang ba wala kayo mga to kay COVID man. Nag-uban na gyud mo nang nag-uban na mong Lola nang pinturahan na to ni puti ang kuan ni Lola oh. Kilid. Kani ba? Sa yung lapida. Pati ka manang po. Ilang balik na ta dire. Wala man ko ang si Lula. Panapuspero ba? Ay, so kandila. O kandila. Turo o pahiram sa pikas. Ayo. Papalit mo lang. Nato kandila si Lula niya. Sumanang. Nakandila si Lula na. Kandila si Manang. Unsa man imong mensahe ka? Ay unsa man imong mensahe ka Lulawak? Ta, may payong siya niya. Istorya si Lula. Nga magkita na silang manang sa langit. Pagka exercise. Unsa pa man? Unta, Ganda makitaan dito yung mga puti. mabalaan na niya kung unsay kuan sa nina sa Ginoo. Nganong puti. Ikaw unsay mong maingon ka Lola Del? Unsay mong mensahe ka Lola? Inako kwarta kay. Tagaan ako si Lula. Ikaw Dam. Mensahe lang good. Unta kung asa man siya ron, malipayo na. Ikaw Ket. Kita si Lula kay. Umabot biglang nito. Na siya man nang sakit-sakit sa yung lawas, makalakaw na siya. Okay, lapod mong ko eh. Ako ala kay kuan. Unta padamguhon ko nimo. Ingna may ba kung okay ra ka Nadruno ko. nga malipayo na ka, wala na yung mga kasakit. Kay wa pa gyud ko nimo gipadamgo la sukad gyud sa imong pagkawala. Wala gyud ako sa damguan. Ay nagdamgo ko sa iya pero nagtalikod mo siya eh. Nga naguban sila ti amay. Mora pero dili siya ingon nga nagstorya gyud mi ba. Nakita na lang ko siya nagsabay sa Wala ti na amay. yan kung nadambuan niya ba? Ah. Dito, nado bitin. Mm. Maura, wa siya tingog. Kana gani ba dili na ko siya mastorya. Yeah. Ya ko pag yung ako nakita na tamay nakigda sila duha kana kung mga hubog sila nga ilang ginabuhat pag
mahubog na kana manghigda sila mga tulog. Ano lang ning silip lang ko kadala sa kwarto. Kita no sila Manoy doon. din ako madam ganay. Manoy nga. Sa babaw. Manoy nga kiking. Sa una ron to. Oh. Wala ko sa Davao. Kita siya eh. Kita eh. Okay, wala pa. Kaya siya matigong sa lang. Sin Lola. Kato ako natulog banggod sila ante amay. Gusto nang uba ka ng magstorya mi. Nga na good. Magstorya ba mi nga magstorya mi nga sa damgo lang ba? Nga okay na ko nga na good unta. Or nagngisi man lang siya, makita na ako siya sa damgo nga nagngisi. Okay na gyud ko. Ajud ko ba miskin sa. Merong damo lang sila kay kuan. Bugas. Na busdik ba? Sayawi na lang si Lola, be. Sayawi si Lola. Sige na. Or kantahin na lang si Lola. Tindog ba tindog kay makita mong pitok. Sige, kanta na lang. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Asking mommy. Asking good. Asking mommy. Asking good. Subo ako karon bisan paglipayon kagulanan kanunay naghilak sa madaling oras gisampit kong mahal mong ngalan ay kuha inapinangga ang pagmahal ko kanimo mukuyog lang ako inig salop sa bulan dito dapit sa mamingaw loob nganan sa pag-abot ko dito gisangpit kong mahal mong ngalan ay kuha inapinangga ang pagmahal ko kanimo. Mana? Mana yay! Mana ba din no? Si Lola yay! Yay! Unsa din? Yay! Sisiko na nimong buhok. Tilaga, kulot lagi na siya tilaga. Kulot lagi na siya. Kulot. Kulot mangani ko. Hello. Dapat dagan mo na. Gi daw. Dapat dagan. Wala ba din mo kita na. So, Kano mo bata ba? Dato ka pa nakabilis ka. No? Nakabilis ka. isa kay sabaan si Lola. Ate, ug isiwap. Si magpatuli tag tanan. Basta. Si mga boys. Lo. Sa. Si hello mga boys. Ni nani uyab ni bataan ni ba? Aske gilong sa dulit aske. Cha. Dito oh, naibangag isulod sa adil dito. Pero naibangag oh. Kani. Pero ba oh, nagibalbag dito oh. Ha? Papa
kay di na to. Oh. Oh, niliyan ko niya no. Basta nakakaroon lang ay. Naunsa naman ka diha. Maura gyapon si Lola ron garo na. Maura gyapon siya ron. Or feeling na kung ano dyan nakuha sa iyang mga nawong. No? Gani. Agnas na pero wala pa na dugta dyan nga ako. Hello mga boys ka. Ang naong bang alaga kay ni Lola. Skincare kay siya sa iyong naong. Ay paliwa. Hindot kay mong tiles la. Sige na. Manang kayo. Terno po silang manang no. Mag tiles. Ulangan. Ito gisot ni Lola mo gudto. Niswa ko la kay mamingyo na nigkalit la. Babay na gyud. Ning kamot gyud mag imuwak. Gani. Pagtarong gyud wak bala gyud kado. Tuman sa jug eskwela. Sing kisar ba nga babae ang ginamay di nila. Balag makamanda ko high school. Hilom. Ha? College di ay. Bala kabro dola. Lo. Unsa man kag Ano kay kwarta gud college. Mo ganing mag-vlog tanong kay para natay pang kuan nimo. Lo. Itong barag kalit. Ulay hangin. Kabro dum jud na yan. Dili. Dili lagi. Dapat kabrod ka pero ambot lang lisod. Kung mag-college siya, unsay may mong gusto nga kurso? Pulis? Pulis? Doktor? Engineer? Architect? Wala, hugmak ang balay. Kung ikaw mo layout. Hindi ka. Layo pa kay. Dali man kawak. Kaya no layo pakit kay na. So may dalian nimo. Kuminyoon na guro ni. Kit oh college mas kit. Ikaw na yung toys. Ang eskwela mo noon sa demo. Isa lang ka bulan si kit pa. Lo. Mo ada tinay mo ba ko. Lagi. Nipod pati dugaya mo mata. Dugaya matulog. Wala na nakit ug lakit. Kasi kulag lakit. Wag yun ni na maway mong mga apula eh. O kaning duha di ay. La mga adto na mela. Kasi maulan pala ba. La. Tumba na. Ala. Ban. Tumba ng frame. Ay, suko la. Shh. Ayo, uy. Lamat to na mila. Babay la. Adto na mila ha. Balik ra mi diri sa imong
Balik kami sa imong 40 days. Bye la, love you. Wala tay kandila. Sunod na lagi. Okay raman kabalo na si Lula nga nag-vlog ta. La, ito na mila. Bye bye. Nang ito na nang indot kay inyong pwesto gyud la. Tahan lang naman ni kay tulo manggod so diha mo kuan ang tubig kay pa na asikaso ang babaw. Wala na tumba na pud ang. Ano na lang ihigda lang ang frame ayo lang itindog. May pagibutangan din ako tubig tong kuan no. Tugo nang din ako tugihabo. Tayo na lagbato dam. Para di lang siya makuan ba kay in case muulan. Dahil magugmauga na ba ang tubig nga tulo. Tama ra diha. Salod gyud diha. Ito na may la. Babay la. Nang babay nang. Tara na din. Babay la. Bye la, I love you tomato. Kisa itong nindot. Ha? Itong nindot ba? Usa ba na? Chopper. Arikto. No. Arikto man iya. Dumdum ko ba Kanaw. magbaktas pa may Lola diri mag-vlog. Magyaw-yaw na sa diri daan kay nganong bakilido kay ang kamanang. Awat talaga muti mo mga dre. Hello. Apa dre? Bro. Una ra mo wak, niner magbaktas. Sakay na na. Ayaw, sakay na kadil kay magsulod na may, mapas raman may.